Dam. Magagikan. Ikan ko dito sa among balay. Amang kapadulong. Das barrio. Mag-unsa nga sa baryo? Ako ning iha baligya dito. Ibaligya na mo manok. Manok. Oh, Pila ibaligya ni mo na? 150. 150. Saan man imong halina dam? Balik ko kuan. Mga kinahanglanos balay niya. Notebook sa akong anak. School supply sa imong anak. Ama day imong bana. Wala mo kay bana. Wa na kay bana? Nagbuwag mo? Oh, wala man yun nagkasinabot na. Wa mo nagkasinabot sa imong bana. Oh. Sus. Be, ali sa be. Pila baligyan ni mo ani? 150. 150 ra sir. Be. Pangyo ako ani be. Ay, ito naman tigo sir. Isa gatos. Ha? Pwede na siguro sir. Reo. Tayo tungkol ng isa gatos ha. Pila mamukabok ko mong anak dam? Isa ra man kabuka kong anak. Gusto na may, pila na may edad? 5 anyos niya mo eskwela na po diha sa elementary rong kuan ling klase. Ngano nagbuwag mo sa inyong bana? Unsa may dahilan? Hindi nagkasinabot sir. Nga. Hindi na lang nga magbuwag na lang aron di na magkuan. Komplikado pa. Dugay na mo nagbuwag sa imong bana? Kuan na. Siya nakatuig po. Isa na katuig mo nagbuwag sa imong bana? Mekanik wala na kay plano nga magminyo. Sab? Wala ka nanabaho man ko sir kay aron makatabang ko sa akong mama. Para makakuan sustinto sa ako imong naman mama. nagbilin akong anak sa ila kay aron makatrabaho ko. Ako pang gianad-anad doon kay kuan pa man siya god kanang hilak pa man siya akong biyaan dayon. Sige dam, ano yun lang Kaya pila to, 100 to ha. O sinsiliwe Mungkoy sinsiyo anak sir. Imo na lang na, kaya para makapalit og school plus supply sa imong anak. Salamat kaayo. Na pa Salamat kayo sir. Okay na, palito na kog 2,000 imong manok. Okay raman sir. Ha? Salamat kaayo. Kanang dako na kay ning tabang kay ihatag pod nina ko sa akong mama og kuan. Balik man siya sa doktor ang kuan. Ano unsa man day mong mama? Operada man na siya niya na maintenance. Nya. Mubakad lagi na yan siya no kanang ano sa kayo no magtambal. Unsa man day sakit sa imong mama day dam? Kanang thyroid. Nya na operahan naman siya. Nala na niya maintenance. Kung itabang sa iya. Ipalit nimo og tambal sa imong mama ang Ubanan ako siya karong kuan, Lunes pa won mo. nya unsa may pagkaon ninyo? Kisa ra may nanginabuhi sa inyong pamilya dam? Ako mama, kanang naamay madawat sa kanang barangay Usay, kanang sa pension sa kanang senior citizen. Pila ra man pud lagi. Binuwan man pud na pod ugay niya. Kanang abag-abagan sa among tanom diha o kanang mga lagot mon. Nya og walay lagot og kuan dili season bungas lagot mon. Wala, kuan ra kanang ug unsa ray na ang paiguan, makabaylo-baylo. O sige, ipalit na lang pud ko tambal sa imong kuan. Ha? Ipalit lang nagtambal sa imong mama ha. Pahin lang makatabang-tabang. Nya uli lang kasi inyo largo. Maura to dam ha. Salamat kayo ya. O sige, amping-amping mo kanunay. Sige.